Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Apan kay wa itudlo maong karon, nahimo silang mga hinikalimtan. Kinsa sila pa? Sa libro ni Propeta Enoch, nahisgutan kini sila. Si Samyasa, si Asasil, ug si Arakil. Wa na ko'y nabasa sa bisan asa sa kasulatan. Mahitungod yan ang gipanghisgutan mong pangan sa mga anghel, paminat. Wa gid. Ang maong mga maisog nga mga anghel, mga opisyal sila sa gatusan kay gitawag og mga watchers nga nanganaog dinhi sa kalibutan. Gani sa maong panghitabo, nahisgutan og nahisuwat man kara sa libro sa Henesis, Kapitulo 6, nga suma pa. Nakigtipon sila og nakikilawas uban sa mga maanyag nga mga babae. Og nagtudlo sab sila og mga butang o mga abilidad nga hugot gyud untang gidili kanila. Nagtudlo sab sila og gubat, mga mahika, mga pagpanghambog, apil na niini ang kamapahitason. Ug gikan kanila nahimugso ang kaliwat sa mga higante nga sa balaang kasulatan gitawag og mga Nephilim. Papaminat. Tungod sa dakong salaod nga nahimo sa maong tulo ka mga angel warriors, gipadad-an og dakong baha ang kalibutan. Aron ang maong mga kaliwat sa tulo ka mga anghel nga mao ang mga higante, purilon og wagtangon sa kalibutan. O kana sila si Samyaza, si Azazel, ug si Arakil. Unsa man nahitabo nila? Gipangsilutan sila. Unsa? Apan wa nagyudiskuti pa ang pangan sa maong maisog nga mga anghel. Nakanotice ko anang bahina pa nga konektado ang imo karong gipanghisgutan sa pipila ka mga sekta sa balaang kasulatan. Kundiin ang maong mga panghitabo nagpasabot ug nagpadayag gyud sa klaro ug tataw nga sila mao gyud ang nahisgutang mga anghel. Naisuwat sa balaang kasulatan ang ilang gidangatan diha sa libro ni Judas, ikaunom nga tudling og nagkanayon. Hinumdumi nga mga anghel nga milapa sa otoridad, nga gitugot kanila og mibiya hinuon sa ilang Pinoy-anan. Gibilanggo sila ngadto sa kahiladman nga mangiob. Gigapo sila og mga kadina nga dili gyud mabugto. Tagana sa dakong adlaw unya gikatakdang paghukom aron sila silutan. Ay, di naman hinuod kong mahimutang nga naghuna-una sa among gipanagsultihan ni Papa Minat. Pagkadaghan ni nasayran pahin sa balaang kasulatan ug sa giingon niyang libro nga hinikalimtan ang mga sinuwat ni Propeta Enoch. Nainteres ko sa giingon niyang tulo ka mga anghel. Sila de ang amahan sa mga higante nga mo'y bunga sa gihimong pagkikilawas sa mga anghel ug sa mga maanyag nga mga babae. Nainteres ko bahin nila na. Nainteres ko. Sila si Samyaza, si Azazel, ug si Arakil. Apan bisan naman, ang Biblia paghihapon mo'y akong saligan. Ang mga nahisuwat sa balaang kasulatan mao paghihapon ang akong tuhuan. Dili ug dili gid ko magpalitag sa mga bakak nga nagpakaaron ingnon maoy kamatauran. Asing, naunsa man ka? Muram kang nangluspad. Jomari, bitaw. Nansa di ka, uy. Unsa man, nakabiki mo si mong lawas, Ashing? Kikulbaan ko. Murag doon ay dili maayo nga mahitabo sud ining pitsaha. O sa musunod pa. Ashing? Purpidas na niya Tara mo Manglarga ng taron. Mahuman ka ng imong hallucination. Asing.
Sige na, sige na. Tanan mo. Krisha, Ashing, by Darwin. Bye, Miss Krisha. Amping mo sa inyong biyahe. Bye, Brenna. Ikaw sa pa, amping din hi. Ayog yung padaog-daog anang terror ni mong iyan. Miss Krisha. Walang kit ko makauyon nga ingon ni Anang pagtatar ni ng tarsala dihat nimo. Musurok gyud ang akong tugo. Kuan man good. Dako lang gid kaayo nga akong pagrespeto anang akong iyan, Miss Krisha. Muprang ka lang ko ha. Bati siyang pagkaiyan. Murabag dili ka niya kadugo. Makalagot kayong batasana. Biyain na, uy. Ha? Tara na. Kuyog na ko sa syudad. Akong hayoon ang akong mami nga patiwasan kag pa-eskwela sa college. Salamat na lang gid kaayo, Miss Krisha. Pero dili na ko mahimong biyaan din si Tiatar sila. Ikaw pa? Buutan ragit kay ka. Oh, hala. Itayo gagyuta, Miss Krisha. Linog! Linog! Katusog sa linog, Brenna! Dali, go nita ko! Sige na, Miss Krisha! Oh! Oh, Brenna! Oh, tiya! Brenna! Brenna, nahadlok ko! Dali na! Tumanong na to ang gingon. Nagkitar sila! Krisha! Ay, kamo si Brina kay maingon na matumba ang nakupunuan sa kahoy nito. Tuna, Brenna! Dali, Miss Krisha! Dagan, Brenna! Pwede na mo itong mapaingon na rin atong nakupunan sa kahoy! Unsa na kalambuan? Pauli na lang ito sa karaang bahay sa mga Buenavides ng Tarsila. Luwas naman sa kakuyaw ang kahimtang nila ni Brina o Krisha. O siguro kapagod nga luwas na silang duha, tung Jomari. O lagi nang. Gikasultin na ako ang doktor nga nagatiman nilang duha. Ibalahin ako nun niya sila sa private room. Sige dong. Pero hapiton pa na kosponyo sa ICU. Muli-li ko kadiyot sa iyang kahimtang. Sige nang. Padayon nang. Ina lang ang private nurse nga may nag-ipabantay ni Papa Maynard kang naiponyong sa ICU. O sige, arin ako. Padayon lang nang. Napugnan yun ang among pagpamauli unta ug balik sa syudad. Tungod atong maong kalit kayong trahedya. Ang nabalakan nako kay karon bang gabi ang pagsubang sa taktol nga blood moon. Unsa makay implikasyon nining tanan sa nahisulat sa karaang kasulatan? Unsa maka? Sa libro ni Propeta Enoch, naisgutan kini sila. Si Samyasa, si Azazel, og si Arakil. Di namuwa sa kung nauna ang napati na gikan ni Papa Maynard. Ang bahin sa tulo ka mga anghel nga gipasidunggan sa langit. Apan, hinakalimutan na sa katawan kumanwa na gid mahiskuti sa balaang kasulatan ang ilang mga pangalan. Sila si Samyasa, si Azazel, ug si Arakil. Kumusta na sila, Arakil? Papa Maynard? Gisangpit ko nimo sa pangan nga Arakil? Oh, sorry. Sorry. Pasensya na gyud kay ka, Iho Jomari. Wa ko sa kong kaugalingon. Sa dihang nalitok nako ang maong pangan. Papa Maynard? Kumusta sila si Iha Krisya? Og si Brina? Ang naong bis buktot ka po niyo. Are you biyag yung tukton? Ha? Ni angay lang iyang itsura nga gikapitan og life support apparatus. Pero yung ang ninja turtle nga nagtighaya. Ay, may kimaw nga gamay papel si ang pulsas kasunis. Sam ka na. Akong kuhaon. Di ay nakasuwatan ni gamay papel.
Ako ra masahon. Gikasilagan ko si Tarsila. Ang babaeng hilason, nandagway maragig ang babaeng ihas nga nabati. Ha, animal ka po niyong. Matiwas ka pa unta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!